Hi guys, this is Michelle. Laday, noabot ra jud day. Akong gingon day na akong giwat-hiwatan ba na letter. Uy, gusto ko makapansin day na noabot na ba za day. Excitement ko permi day pag nailuon ang mailbox. So karon uban ko ninyo mag-open kung unsi sulodaan. Ang mahiwagang locker. Char. Basin lahi mato din sa ila yun tas nag-assume. Kagana lamang kung pag-abri natin sa mailbox. Ay, kwarta. It's a prank day. Apa na mabasahan mo mga billing statement ba za. Anyway, so day bagan na feel ko na naamo na gazod ini day. Apa na siya ko day, di ra basa kong isa. Duha pagazod ka later day na para sa aktay. Kulbaon man sabtay ni day, di man siguro ni ko mga bayaranan day. Isa ra may ako gi-expect nga no duha may ni kasubri. So karon day, pag open na ako day, at tag-una ko atun day, isa day na dili ko familiar day kung unsa ning sulod day. Apa pag open na ako day, ang sa Sax Health man ba ini day na card day. Kung sa Pinas pa day na atay PhilHealth day, dinhi sa ilaha day na sila'y Sax Health. Kuna siya day sa Saskatchewan Health card. Day na anam-anam na gazo din at mga identification card day na natin mga valid ID day. Dugay-dugay na bayay ni abot day. Nakalimutan ko na laman day. Online raman namon ni day gipa-register day. Ang paano abot ra siya day mga 3 to 4 weeks sa ata. Mao na kadugay yun day. Bali pag request namon ng card day, nanawag ra kami. Tapos maudayon to day gisendan kami day sa email day sa form. Kanang request card form. Hampan akong gi-fill upan day gisend back ko dayon day. Mag-dispense man na sila day through email day nga nandawat na nilang imong form nag-send. Ora to day, di nakakinahanglan day mo kadto sa branch nila day or sa office day para mag-request ng card day. Maghuwat-huwat ra ka kung kanu sa maabot ang imong card kay ipadala na nila through mail. Hampan day naabrihan ko na sabi ni isa ka sobre. Mao na jud niya akong ginahulat day card pud siya. So, kompleto na akong adlaw day. Kay wala na ko hunahuna og lain. Basta na lang ko sa mga policy day or unsa pa ng mga info nga na. So, maulang to day, gina-share lang na ako day nga dawat ko na day. Thank you. Bye-bye.